magsugilanon ta mintras maglakaw ko padung ko uli karon kay di offer na ko nya ni nara ko gilakaw mag storytelling ta magsugilanon tas kinabuhi nga mga sakit nga kagahapon char last week manggod adtong Lunes siguro to nabalitaan ako nga ang ako ang ex nga bana nga amahan sa akong mga anak nga duha ka buok na admit kay giatake sa high blood. So natawag na karon og ex kay year 2014 gagmay pa akong mga anak ako na siyang gibiyaan kay arang man kabadlungon na ba unya dili na siguro nakaamgo ko nga dili deserve na ko nga kana bitawng magpakamartir kay na ako'y duha ka buok anak. So kadto nga time gagmatoy pa jud akong duha ka anak ang maguwang murag size anyo 6 years old din ang gamay 1 year old pag yun kay gikan pagsugod pag jud niya o pabadlong talian ko sa akong ikaduha nga naka-notice ko nga nagsugod jud siya pabadlong mao to siya nga higayon. So nakaagwanta pa ko nabot og tuig ang among anak nabot siya tuig og nilapas pa jud og tuig usa ko nakaamgo usa ko naka-realize sa amo ang sitwasyon nga pertig yung lisura tungod sa iyang pagpabaya namo. So mao na year 2014 buwan sa October man siguro to naka-decision jud ko anang kuan pagagabi nga mulakaw mi nga dili mi mananghit niya ako nang silbi layas jud siya ba. So mao to pagkakadlawon wa na jud ko nagpaabot og buntag ako na gyud siyang gibiyaan akong gibitbit akong duha ka anak then akong gidala ni uli ko dito sa moa. So man jud tay lain lagi kapaingnan basta magkalisod ta musangko man jud ta sa atong ginikanan. So ang nahitabo naabot ko dito sa moa bitbit na ako akong mga anak. Kaya perti man naging lisura kay naman pay mga anak mauna nga nilarga na pud ko sakit kay sa dughan ako nang gibiyaan akong duha ka anak nya gigatas pa biya akong anak nga gamay nilarga jud ko dito kog Manila perting sakita sa dughan akong gibiyaan akong mga anak dito sa akong ginikanan manarbaho ko dito nagpa-maid. So mauna nga agoy ni bunok man ang uwan silong sa kodriya nagpa-maid ko dito sa Manila og mga pipila ka buwan to silong sa ko diri